ng Pagkakatoliko, busukod, pinaagi sa ating hugot na pagtuo diha ni Kristo. Si Kristo na anak sa ating Diyos Amahan, sama nato apan si Kristo na nakapakita ug daghang mga milagro. Karong buntaga mga kapamilya, sukdon ang atong Pagkakatoliko. Mutuo ba kamo na usa nato kakapamilya ang gisudlan sa Espiritu sa Diyos na Amahan ug nahimong instrumento aron tambalan ang mga balatian sa atong mga kaigsuunan. Karong buntaga, dungan tang tubagon ang pangutanang mutuo ka ba sa milagro? Simana Santa na usab. Panahon kini sa pag-ampo o pagpamalandong sa atong mga sala. Mausap kini ang panahon sa pagpalikon sa atong relasyon sa Ginoo. Kani, diha sa atong pag-ampo, di nato kalikayan nga mangayo kita og milagro. Milagro nga ginalauman natong magdala o kausaban sa atong mga suliran. Milagro kung ginatawag sa mga residente sa Turil ang pagpanambal ni Roger Valentin na residente sa Camarin, Turil. Ilado kining si Roger isip usa ka mananambal o faith healer sa ilang lugar. Gani, papagat ang tawag sa mga nagatuo sa iyang gahom nga makaayo. Busa, gibisita sa Barangay Patrol kining ginatawag nila nga papagat aron masaksihan kining milagro nga ilang ginaingon. Naaktuhan sa Barangay Patrol kining si Roger sa iyang pagpanambal. Nagsugod ang iyang pagpanambal sa dunga nilang pagampo. Matod pa nila, misunod na sa lawas ni Roger ang Espiritu sa Diyos Amahan. Hala, kakuyaw ba ni ana? Ug nagsugod na kining si Roger sa iyang pagpanambal. Kadadukab kuno ni Roger, kapasabot kini nga iyang ginakuha sa lawas sa pasyente ang tanan ni ining balatian. Pinaagi lang sa iyang paghapuha sa parte nga adunay balatian ug mamaayo na kini. Gani, nakahilak na kining sinanay tungod kuno kay naalibyuhan ang iyang problema. Kumusta na ba ang imong pamatinay? Human niya ikaw natambalan. Akong gibati, nagsinundan gid ini. Ako ba kong magastos doktor, kanyang baga akong kasing-kasing. Yung ako kaginawa, gina ako nga rin. Sa akong pangumangkon, yung nagtulang ta dito sa ilang papagad kay ato ng matambalan. Pag ato dito kay Norman o magpansyon man na yun nga. Imbis nga meron naghuot ka ini rin, yung bangyo. Meron nag-anam siya, nag-anam o ka. Nanay lang ba? Pili kayo mo na bibla, ikawala. Kung dili, basta kay nigaan yun na ako ang pabati. Sa ato panay, naayugyug ka. Mapatiguang man o bata, ginatambalan ni Roger. O ubay-ubay na sap ang mihatag o testimonya ka namo nga sila na maayo gayod sa ilang mga sakit tungod kang papagad. O grani, kining si Benji, gahubag pa ang mga tiil sa wapas siya nagpatambal kay papagad. Di na niya kuno masabtan kung unsaon pagpaayo sa iyang sakit gikan sa gaburot na tiil. Karon nawala na, o di ba? Nang gawas ang dili na ako angay makita sa akong lawas, antod karon may buto ang akong tiil. Di ka ayaw ko niya. Isa kong milagro sa akong pinagawi. Nawa ako magdakon o dili na ako maisplika sa akong gugalingon. Ang gibati lang ako ang kahap sa'yo kalina sa akong pangalan. Tawag sa Diyos na ayaw ko lang akong tingin ka lang. Natarugsap ang kasing-kasing ni Ma'am Lilila ni Papa God. Gani, iyang giablihan ang tibok niyang panimalay alang kang Papa God. Aron, hindi na siya makapadayon sa iyang pagpanambal. Pagpandom niya sa iyang kamag sa akong ulo, nabalik ako ginawaga. Instant. Yes. Kada hikot niya sa akong ulo, mura ko wala itabang. Nanganad ko, hantod naligon ko. Ang uban niya, dili mo to, o. Nakay madungo nga mga komento nga dili maayo. Pero wala may pakialam kay nga ayaw niya.
wala man siya nagsulti sa aming binaot na yun. Pipil lamang kini sa testimonya sa mga taong natambalan ni Papa God, sa mga taong nakasinati sa iyang milagro. Apan, gipaon sa ba ng kaniadtong ordinaryong ulitaw lang na si Roger na himo ng makaayo o balatian o bisan unsang balatian kuno. Kaya kung nabaloan tayo sa unang sa wala pa siya rin kanang nagtambalog para sa aming kadaghan. Mato mo sa mong balay kayo nga, kila mo kung nasabihan ng kili, iniguloy niya sa mong balay, ngayon na siya nga, init mo na ako lawas, akong kamot init, na siguro nagsakit ang inyong tapad, na kay tama mga ganay nagsakit, ana siya, tambala na ako, bin ako, maulaw ta, uy, maulaw ta ba, kasi baka panambal nga, di mga nambal, anak, kaya, sige na ba kay, kuan ka nang gusto naging matambal ako, kay init kayo, di, kasi hindi siya ka mo siya katong nagtuyo sa mong tapad, imong kuloy, imong kasawa ba, tambala na ni Buboy, ingon siya na, eh sige lang, dali lang, dali, ano siya, di pasulod niya, di tambala niya. Pero wala, nagsasulod ang Diyos naman kayang lawas, siya lang, tuya lang lawas. Mukuha niya lang ang puan niya, pero mutigadigab niya po siya. Mga after 1 week, balik ang manhood, ingon siya na, kumusta naman lang ikatok ng kitambalan niya? Binangutan ako, kuloy, kumusta ba si Bingbing? Ingon siya na, ayaw na rin, nakuloy, kayong tambal, wala eh. Ito lang, itambalan tayo mga manghod. Mara to, wailain. Huwag yung tama ni Helen na makapanambal ang iyang manghod niya si Roger. Dani, dugay pa siyang mito o sa gahom na makapaayo sa iyang manghod. Kada diyo, dugik ay kunito o. Kada ang hibirik uyog di ko permanente sa'yo. Tanang mga pasyente. Tanang pasyente, isa-isahon ko nagtapad. Kay, di lang ikaw matrawa lagi. Inyong yung kumira, makada ko sa gira-yagay. Di sa kumitoon. Nasayod ta nga murag lisod tuhan nga pinaagi lang sa paghapuhap sa mga kamot makaayo na kini mas kinaunsang sakit o balatian unsa bagyot kaha ang tinuod niining milagro ilang ginatawa tinuod ba kaha ang minaog na sa yuta ang Diyos Amahan pinaagi kang Roger ang ayan ba nato kining tuhan kana o guban pa ang atong siren sa pagbalik sa Barangay Patro. Pagtimpid ng balatian man, kaya ko nung mapaayo sa mga kamot ni Papa God. Ginadayo sa kini si Roger sa mga tao. Gani, kada pagpanambal niya, daghang yun ang muanha. Ngayon isang tangan, ginatambalan ni Roger. Si Roger nga nasutran sa Espiritu sa Diyos na Amahan. Tinduha ka mga pasyente, dungan niya na ginatambalan. Anduha ka mga pasyente, tungod kay sa kadaghan sa iyang mga ginatiman ang mga panahon din sa panimalay sa tuloy. Gani aduna patay na kahinabi nga usasab sa mga napaayo ni Roger. Si tatay nga aduna'y Hanser Satay. Pagpultrasaw na ko. Kita na dito nga, naibukol akong atay sa cancer ni. Delikado gani. I-quantitag CT scan. O sige, Dok. Kungita pa ko kwarta. Ato nagyo ko dito sa kamarin. Padala niyo ko. Alas itis buntag. Tabang ko mga 4 oras, diba? Ulian ko alas 12 sa utok. Wala na. Gaidiri naman ko sa Diyos Amahan. Kaning nasudlan nga lawas ni Roger. Gisudlan sa Diyos Amahan. Diha naman lang yun ko ni Salig. Diha ka tayo. Ang imong cancer nawala tungod sa pagpanambal ni Roger. Tungod sa mga testimonyang gipangsaysay sa mga natambala ni Roger. Personal na kong misuway sa maong pagpanambal. Mga number one mga sakit ko lahat, yung mga ulo ka naman. Ito ang mga sakit, yung matagadlay. Sige, iyaw ko naman mata. Pinaagis ako ang kahon sa Diyos Amahan. Pinaagis ako ang balaan na kamot na kung di pandong tarong sa imuhang ulo o sa imuhang mata. Ako ang pag-aingin kong tarong na kung balaan na kamot na manginit na manginit. Para ang samtang gagunit si Roger sa akong ulo. Nakapatig ko kainit gikan sa iyang mga kamot. Mauna ka kini ang healing power ni Papa God.
sinugunod ang mga bakterya niini para ang mga sakit sa imong mata mawala, mawala ang nakatabon sa imong kalimutaw, para ang kahayag na sa imong mata atong ibalik niini. Pinagi sa ang kahong sa Diyos Ama. Duli na ka maglugos, ginawa? Oo. Ang imong kasing-kasing hina ang iyahang kitip. Iubok ka? Na. Tugod din si mong kakapoy, si mong trabaho, stress mo na imuhang mga imuhang lungs, imuhang heart, matipito. Ito mo sa kakapoy na imo ganun eh. Kabulog ko makapoy kay imong lawas. Pinaagis ako ang gahong sa Diyos Amahan. Pinaagis ako ang balaan na kamot na kung gitandong karoon si mong kasing-kasing o si imuhang lungs. Ako ang ipansyon karon imo kasing-kasing nimo karon para mag-remember imo pag-ginawa, para mawala ang pagpuot sa ginawa karon. Ako ang ipansyon imo kasing-kasing para maayahay imo pag-ginawa. Ang imo ang lungs, ako ang ipansyon karon para imo ang lungs mag-healthy gini, para mawala imo ang pangaubo. Sunugun ako ang mga bakterya si imo ang lungs karon para maklear ang tanan nini. Si imo ang kasing-kasing, ako ang pag-aayuhon karon, ako ang normal. Pinaagis ko ang karon sa Diyos Amahan karon dayon matuman ang tanan. Ginawa ta, dawon ginawa. Human sa among pagpatambal, umigaan man hinuon ang akong debate. Di na ako maingon kung mauna ba kato ang kaayuhan sa akong lawas. Apan, daan ang akong paminaw, namura ko og nahosan. Aron mas masabda nato kining kultura sa faith healing, mikonsulta kita sa mga eksperto sa nagkalain-lain sektor. Una na din ha ang simbahang Katoliko. Unsa ba ang masulti sa simbahan ni ni Father? Atong Diyos Amahan, atong God the Father, atong inong dumambitalan, ang pagpagkatao sa atong Ginoong Hesus Kristo, di man pasabot na si bisan kinsala, di man pasabot na si bisan, no? Basta-basta lang na tao niyahan, no? Kung atong kinutuman sa incarnation sa atong Ginoong Hesus Kristo, di andang din si Mama Mary Diyas sa makasal ng ginahan. Meaning to say, di panangkon siya na walay salat. Kaya siya naman mo himong dilikangan no, sa pagkatao sa manunubo sa kalibutan. Sayon man tangan atong Ginoo is all good, all pure, all clean, so on and so forth. So dili na himo nga ibutan lang siya sa bisag asa nga sabakan o bisag asa nga tao nga usulod rin sa dito. Basis, no, mao din ang pinakahinungdan sa kaayuhan sa tao ka na iyang pagtuungan na sa atong Ginoo. Actually, kini mga faith healers, kini mga minister sa atong simbahan o ni atong pipila na dipili sa Diyos na mga bagay minungdan sa mga instrumento ng sila sa Diyos para sa pagpanagayday sa iyang grasya sa kaayuhan, kaluwasan ni atong mga tao na naginanglad o kaayuhan physically, much more spiritually. Apan, uyon ba kaha ang simbahan niining maong mga kalihukan? Kining maong ministerya, ministry of healing, sa atong Ginoong Hesus Kristo, iya kining ipaambit nato sa iyang mga apostles, unya nato sa iyang mga disciples. Kining iyang mga apostles, kining iyang mga disciples, nag-ayos sa mga masakiton, sa iyang mga kasakitan, in the name of Jesus. So, sa ngalan sa Diyos, sila nag-ayos sa mga masakiton. So ako na ito na kinigipaambit sa Diyos na ito sa mga ilay. Nagkaroon ang pamatana na may tungan itong pipila, particular yung ito sa turin yung claim na musulod, musanib, God the Father sa ila, every time na sila manambal, naghama na nag-claim yun, di ba? Bili man lang kay kining atong na-picture. Naghama na nag-claim, di kan pa sa sinugdanan, di kan pa sa una, naghama na nag-claim yun. Pero so far, may gingon na authentic na claim yun yung atong mga kaisunan. Aha! Sa ato pa! Kung ikaw mo to o tatuang mo pagsalig sa gingon niya, mamaayo ka! Mamaayo yun ka! Di ba, Father? Sa laing bahin, aduna sa eksplenasyon ni Ana ang kalibutan sa siyensya o kang medisina. From the word itself, faith healing
meaning you have to have faith to believe na mamaayo ka. So, yun, nandun yung word. Kung you will believe that you will get well, you might get well. No? Kasi naaman ang body na ito, naaman tayong natural defense. No? Atong immune system, mo kahit man gina siya, kung naasya, kung na injury or infection, our body naturally fights. No? Naagi siya natural na itong panalipod sa mga sakit. So, dito sa faith healing, the psychological aspect is the one that is playing. The psychological aspect, the belief that you are going to get well, mauna siya nagkanang nag-play. Now, in the medical point of view, of course, faith healing is not evidence-based medicine. Hindi siya kanang based on facts. No? Ang faith healing, istorya siya. Istorya ng isang, or testimony ng isang tao na gumaling sa faith healing. So that is what we call anecdotal. Anecdotal lang siya, storya lang siya. Sama sa giingon ni Father, kung kita maning kamot lang na magpuyo sa hinlo nga pamaagi, mamaayo kita o hili kini tungod sa milagro lang. Di ba, Dok? Yan talaga ang kwan, tama. Na siyempre, kung atong katawan, sabi ko nga kanina, kung you are dili strong in yung body, nutritionally, physically, mentally, emotionally, okay, dali lang dito matalong sakit. Pero if you, sabi nga, healthy lifestyle, when you eat more on healthy food like vegetables, dili kaya kasi kaarong fatty food, no? Yung mga sweets, no? Yung sweets talaga, maraming hindi magandang ginagawain sa katawan natin. So you have a balanced diet, you have enough protein, enough carbohydrates, enough fat in our body, minerals, then okay ka. Yung body, nasabi ko, naturally, meron talaga tayong built-in natural defense. Ihatag na siguro sa ating Ginoo. Nagkalain lamang ang eksplenasyon may tungod sa misteryo sa faith healing. O sa lang ang mensahe niini kanakong tanan. Dili gikinahanglang mutuo kita na dunay milagro o minaog na ang Diyos Amahan sa yuta. Pinaagi kang Roger. Apan, ang labawang importante, aduna kita'y pagtuo na kaya na itong makalintawas sa maskin unsang sakit. Pinaagi sa pag-amping sa atong panlawas o kang pagsali na dili kita pasagdan sa atong magbubuhat. Ay, nako sa atong mga anak tanan, kung nakadungog mo na ito, akong panginoonan kaninyo na mag-ampo ta kanunay, mag-ampo giyod. Kung sanpito ninyo akong pangalan, Diyos Amahan, tabangi ko kay wala ko natulog, wala ko nagpabungol-bungol, kay gusto na ko nga matabagan mo tanan ni labina katong na mga sakit ng mga kanser. Kay gusto ko mutambal sa mga na malapian ng mga kanser. Kay gusto na ko ayuhon sa tanan para makaampon ito ng milagros ng kinabuhi. Muna nga katong mga kutob na mga cancer, tanang colon cancer, matris ka, mayumang cancer, tanang canceron diha, nga gusto sa milagos ng kinabuhi. Ayaw mong pagduduhang magpatambal, ikapunta mo kay para mamaayo yung mga sakit. Kumutuo lang muna po, ayaw ka mong ka ng pagduduhang muadto sa kong magpatambal kay para matabangan ta mo yung mga sakit ninyo, para makasipod mo sa inyo mga kuwan nga lalim ma-hospital kung na-cancer na sakit. Kaya ang cancer na sakit, walay doktor na makaayo, kung milagro lang kayo. Mismo doktor, miingon nga, pag-ampo lang sa Ginoo, milagro lang ang maangko ni mo, anak, diba? Tingnan lang kasi doktor na, mag-ampo lang ta, misis, sa Ginoo, kaya para basit ay milagrohan kayo kasi itong sakit. Mismo doktor mo surrender ang cancer, kaya walay doktor na makaayos cancer. Mismo doktor na makayagay sa cancer, na doktor pa sila. So ako, basta mo hikap sa kong mga anak, basta ang pagtuo nila, 100% nga maayos na. Diha, dayon, minit lang maayo ilang mga sakit. Titila lamang kini sa atong mga kaigsunan din sa Turil, na kada Martes, gabisita aron makipagkita kang Roger. Si Roger, kung gisudlan sa Espiritu sa atong Diyos Amahan. Alam ka ninyo, nga wak mo tuo sa inyong nakita karon. Kino sa bata,
nga mo question sa ilang pagsalig nga nakang Roger nga giingong nakapaayo sa ilang mga balatian. Kinsa batang mo question sa ilang pagsalig ngadto sa amahan. Alang kanila, bulahan sila nga nagsalig ug nagtuo kay naayo sila sa ilang gibating sakit. Sa gusto mo padangat sa ilang problema sa programang Barangay Patrol, i-text o itawag lang sa mga numero makita sa inyong TV screen o i-post sa Facebook page Barangay Patrol. Kini ang inyong kapitan, Randy Tenero.